sa imo. Ayan, ayan, kanilay. Dalaygon o mahigugma unang mga Diyos, nagkapasalamat kami kanimo Lord Jesus sa makausapan ni kahigayunan nga diin mag-get together, fellowship, very sarili kong Lord Jesus, awan sa atong family. Nagkapasalamat ako Lord Jesus nga sa panahon ni Lord, ikaw sa kanunay, nagauban ka namo Lord. Nagapataniwala ka namo. Gusto welcome your Holy Spirit once again, Lord, nga magapamuhat sa matag usa karon. Ihatag ka namo ang endurance, kalipay, kalinaw. Ihatag ka namo, Lord, ang kanang anointing of the Holy Spirit, Lord, nga mabati gyud namo ang imong presensya, Lord. Kining tanan nga gibuhat namo karon, Lord, dili alang ka namo kundi alang kanimo. Alang sa imong kahimayaan, alang sa imong pag-guide, pagpasidungog kanimo. Lord, kay among giila nga kung wala ka, wala kami sarang mabuhat, Lord Jesus. Busa din kahaponon karon, ikaw mag-anoint with your Holy Spirit sa matag usa ka namo karon, Lord, pinagi sa pagpamuhat sa among worship, sa among pagday, pinagi sa alawiton, hangtod unya sa pagpamati sa imong mga pulong. I-bless ang matag usa, Lord. Babalo namo, Lord, ang kalig-on, ang kadasig, pinagi sa imong mga pulong nga among mabati karon sa mensahe nga imong ipaabot ka namo, pinagi sa imong alagad. Samtang kami magapadayon, Lord, among itugyan ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Amen. Andam na tamo dahil sa itong buhay ng Diyos. Amen.